manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayahon ikaw, O Ginoo. Mga usa ka semana human siya magsulti niining mga butanga. Gidala ni Jesus si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanunggas sila sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Samtang nag-ampo siya, nausab ang iyang panagway, gumigilak ang iyang sapot sa kaputi, ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon dito sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban kapan naghimata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mubiya na kang Jesus, miingon si Pedro kaniya, "Magtutudlo, maayo gayud nga aniya kita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Sa tinuoray wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatumod kanila. Unya may tingog sa panganod nga miingon, "Kini mao ang akong anak nga akong gipilit, pamatia ninyo siya." Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahabilin. Wala nagsaba ang mga tinun-an mahitungod niining tanan. Kung niadto higayuna, walay usa